Sus, puti daghanan na mong gikuan, sir. Ha? Tay tanawa ta doloyo, sir. Basig na pa na daghan diha. Kana pagkapkapi na, sir. Basig na pa na kuan. Basig na kuan pistola diha, sir. Napagkapkapi ng tarong, sir. Isa may pangalan mo nimo, sir. Ayaw lang i-kuhan sa sir, sa video sir. Anong di? Hello, sir? Maulaw ka. Oo. Maulaw ka. Dapat kinaunahan pa lang wa pa ka nagbuhat ani kay maulaw man day ka di ay. Nganong gikaulaw man ani mo? Tanawa ko na mo kabuang diri oh. Pila ng kwarta ha, sir? Ano mo? 5 Na ginusong makuhan yun, mga 5,000. 5,000 ka pin? Oo. Ka ni mo kabuang, sir. Dugay na ka na mo gimata-mata diring dapita karon pa jud ka na mo nasakpan. Ha? Tanawa na diya, sir. Basig na pa na diya sa mga habol-habol diya, sir. Di na ka ganam tubag diha? Ha? Naulaw ka sa mga buhat? Maulaw kasi mong gibuhat? Ako lang sir. Awan na yung mga buhat oh. Huwag ka kabaw nga, am nga batanon karon. Mo ni nungdan nga ng mga awat. Oo. Ha? Anong na maligya man kani pilan ka katuig na maligya ni di ay? Tulo na kapin sir. Tulo na katuig, grabe ha. Grabe ha gyud nimong pamaligya no? Tulo na katuig sig pamaligya di ay. Sta ka, grabe gud nimong kurso, sir. Kabaw ba kang pwede ka na makasuhan na sir? Sana, dako ikagaso. Dako kay kagaso sir. Wala ko ba sir? Wala ka kabalo nga na kay kaso aning matubangon? Na kay kaso aning atubangon sir. Wa ka kabalo? Unsay kaso ko sir? Pwede kang kasuhan na mo ani nga pagpakuan kaniyang nangilog ka customer. Anak. Nangilog ka customer sa mga laing mamaligya ay. Ngano man sir? Ha? Ano man? Awan ni mo. Ano mamalit nimong mga mamalitay? Hali na sa ko sir kay sa sir nga dagko magbahig ako sir. Dagkog bahig. Barato ra sir. Barato. Mao Nya, ay. mao ding ara mamalit nimo. So proud ba ka na nga barato na imong gikuan? Ha? Dili sir. Oh, dili man di ay. Pila ka katuig si pamaligya ni? Tulo yung kapin sir. Tulo na kapin so dugay-dugay ni gyud ay. Dugay-dugay na di kasi pamaligya ani di ay. Sunod ba ha? Tagahan ka na mo ikaduha nga kuan ha. Higayon ha, si Kansen sinimo ha. Sige sir. Dapat kang malipay. Dapat Ha? magbutan siya sunod. Magbutan na ka sunod ha nya kaning imong pakete diri pagamye ni. Oh, kana. Pagamye na ha, dili na 10 grams. Ari mamalit na mong customer kay dako man kag bahig. Nagpagbahay god. Sige sir. Ha? Pagamihan na ako ang Pagamye na imong kuan bitsin diya. Bitsin mo Sir. kami na. May problema sir. Oh, pagamye na ha. Dapat magbinutan siya ka. Dapat magbinutan ka nya pagamye na. Pagami na. Himuan nag 1 gram imbes 10 gram ha. Dapat level ka mo. Level mo dapat kay nga mo kami nga namaligya. Di naman may mapalitan kay ara naman nimo mopalit. Dagko kay kag bahig tanawa ko na. Okay. Ha? Pagkuy Bahig ko? sir. Nya. Salamat ka na mo kay naluoy mi nimo. Di pusa na dia. Sige sir.